Dungang nanagan ang 300 ka mga runners nga gilangkuban sa mga sundalo, military dependents ug uban pang sibilyan ang gipahigayong 21 km fun run sa 10th Infantry Aguila Division Philippine Army isip pasiunang seremonyas sa pag-abli sa ika-17 nga anibersaryo sa 10ID niadtong Agosto 6 sa Tagum City, Davao del Norte. Serye sab nga mga aktibidad ang gikalingawan sa mga Aguila troopers ug partner stakeholders. Sama sa Aguila Battle of the Bands, Ginoo at Binibining Aguila 2023, Aguila Patrol Challenge, Spoken Word Poetry, kunasa gipakita sa mga sundalo ang ilang kahanas sa pagsaysay sa ilang kaagi, pinaagi, sa tula. Uban pa, highlights anniversary celebration ang pagbisita ni Kani Commander 10ID ug karon National Security Advisor Secretary Eduardo Anyo. Diin gipasibaw niya ang iyang kalipay sa mga nakitang kalambuan sa kanhing ginghisakupan. Una na ni ana ang pagkadeklara sa Davao Region isip insurgency-free. Namatod ni Secretary Anyo, natagan gayud og gustisya ang mga sakripisyo sa kasundaluhan, kauban ang mga mitabang sa kampanya sa Aguila Division, sulod sa milabay nga 17 katuig. But look at where we are now. It is very assuring to know that the seeds we planted several years ago are bearing fruitful yields and are continually watered and nourished by the sweat and blood of our entire force. In a short span of time, despite being one of the youngest Philippine Army major units, 10ID has achieved a significant number of feats. Credit goes to our brigade and battalion commanders who have played a key role in our mission success. It is now our task to add to these achievements and sustain our gains. Tuig 2016 ngadto 2022, naka-neutralize og 105 high-value targets ang 10ID na may resulta sa pag-surrender sa halos 14,000 ka mga NPA supporters. Pagdismantela sa 16 ka NPA guerrilla fronts o gunom kapulang bagani command, naka-recover og halos 3,000 ka mga armas ug nakadeklara og 390 ka NPA cleared barangays. Busa napaubos isip insurgency-free ang Davao Region. Namugna ang 10ID Agosto 16, 2006 subay sa Headquarters Philippine Army General Orders number 355. Report gikan sa 10th Infantry Aguila Division Philippine Army. Louie Angchay, Newsline Philippines. Stay safe.